Numeros 17. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel sa paghatag kanimong mga sungkod. Usa ka sungkod sa matag banay, 12 ka sungkod ang tanan. Isulat ang ngalan sa pangulo sa banay diha sa iyang sungkod. Sa sungkod ni Levi isulat ang ngalan ni Aaron, kay may usaman ka sungkod alang sa pangulo sa matag banay. Unya, hipusa kini diha sa tolda nga tagbuanan at tubangan sa sulanan sa kasabutan diin makigtagbo ako kaninyo. O musalingsing ang sungkod sa tao nga akong piliun, ug sa ingon muhunong ang pagbagulbol sa katawhan sa Israel batok kanimo. Gisultihan ni Moises ang katawhan sa Israel ug ang matag usa ka pangulo mihatag sa iyang sungkod sumala sa ilang banay. May 12 kasungkod ang tanan, ug ang usa niadto mao ang sungkod ni Aaron. O gihipos ni Moises ang mga sungkod at tubangan sa Ginoo didto sa tolda nga gibutangan sa sulanan sa kasabutan. O sa pagkaugma miadto si Moises sa tolda nga gibutangan sa sulanan sa kasabutan, ug nakita niya nga ang sungkod ni Aaron nga alang sa banay ni Levi nabuhi ug nanalingsing, namulak ug namungag hinog nga almendras. Unya gidala ni Moises ang tanang sungkod gikan sa tubangan sa Ginoo ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Gitan-aw nila kini ug matag usa kanila mikuha sa iyang sungkod. Ang Ginoo miingon kang Moises, ibutang pagbalik ang sungkod ni Aaron at tubangan sa tolda nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Tipigi kini ingon nga pasidean sa mga masupilon nga mamatay sila gawas kun muhunong ang ilang pagbagulbol batok kanako. Gibuhat ni Moises ang gisugo kaniya sa Ginoo. Ang mga Israelita mingon kang Moises, kun mao kana, mga matay kaming tanan. Kun mamatay man gani ang muduol sa tolda sa Ginoo, sa ato pa mahurot gayud kami kamatay.